na yang Halo, kumusta? Sila ay masuko siya. So kauban ako si Kuan, Ria. Ang bata nga gioperahan kay dili siya ka nga. So maglisod og pagpakaon sa yaha. So yang mama, si pangalan si mo ha? Maricel. Si yang mama si Maricel, yung si papa ni si pangalan nimo? Ramil. Muslim mo? Muslim siya, ako Bisaya. Ay, ikaw Bisaya, siya Muslim. Tulad rin mga Muslim. Isla Verde Musliman diri. Almost 8 years old siya nagdala-dala sa iyang buko. Kung sa may kuan, pag anak niya, dili na siya Dili na siya kanganga. Yung sa una, wa pa siya natukuhan diri gigo chitis siya. Gi? Paagi diri ang gatas sa iyang ilong. Kung magpakaon siya sa ilong lang. Oo, gatas lang. Nya karon. Di makakaog kanon. Dili siya nakakaon sukat-sukat. Mao ba? Nya karon gitubuhan siya sa iyang tiyan kay dito na ipagi sa iyang kay hadlok man ni diri sir. Sa ilong. Oo, nya mao to gitabangagan po siya diri pagian sa iyang inhaw og klima. Reception siya. Nya diri gitubuhan para siya nagyan sa gatas. Gatas lang na yung prutas itin. Ang makaon niya. Oo. Sa sunod sa 8 ka tuig. Oo, nya na operahan siya sa kaluyan sa Ginoo na operahan siya atong May 25. Na operahan siya mo to kaluyan sa lagi nag-message ka sa kuha. Kaluyan sa Ginoo sir na successful yung operasyon. Hala, maayo, haluwi sa. Asa siya na operahan sa asang ospital? Diri sa SPMC sir niya ang doktor niya. Pagtik ni Syria mo kamang naman. At ang least dili na ko ano. Oo, niya ang doktor. SPMC. Oo, ang doktor niya taga Manila, ang doktor sa SPMC nag-recommend niya sa operasyon. Oo. Taga Manila. Oo, taga Manila. Kailan anak? Tulo. Ah, apil ni? Apil na siya. Kinsa ba? Kaya isa? Oo. Tuloy mo anak. Sa pangalan ni mo dong? Oo. Si Ria, ibisita na ako si Ria. Kay nakikita mo na ako yung picture. Ay mga picture. Di sa istorya. Praktisan pa sir. Nag-practice pa. Pero kuha na, makakauna sa baba. Makakauna siya, pero ang problema, di pa siya makakaunkan kay murag nabaguan ba? Nabaguan. Kaya di wala siya naanad. Wala siya naanad. Diba? Oo, naanad siya. Wala siya naanad kay makuan daw siya kay sige lang na. Sige lang, abot sa panahon. Gagmay lang. Pero nakakaon yun, natunulan ang baba niya. Oo, makakaon na siya. Gamay. Payat pa na siya kasumpang para nagtaba-taba. Nagtaba na, uy. Yuria. Nabisita ko ni mo dire. Grabe jud akong pasalamat sa babae siya, di ba? Oo. Pati successful. Successful jud tanan sir, kaluyan sa Ginoo. Oo. Successful jud ang operasyon niya. Pila pud ka bulan sa ospital? Sobra mi bulan sir. Kay di ba nagsulod mo May 25. May 23. Mga bulan jud. Mga bulan, hapit bulan na, sirado mo. May gali go kuan, SPMC, tis dili kayo kuan, magasto, di ba? Wala jud sir. Zero yun, wala gyud bayaran, no. Daghan maduulan. Nasampit yung ka. Oo, 200 kapin man among bill, nya naka 200 din yung bill. Lingap, social ug pad na 00 jud siya. As least na okay si Ria sir ba. Mao jud akong pangarap sir nga. Okay siya. So siya ang pinaka sirang babae niya. Oo, siya lang ang babae sir niya. Sa tulo. Isa pangalan niyo dong? Dudong. Anak niyo mo ni. Akin magulangan ninyo. Siya ikat na. Gado ha? Ang kinamura ni. Magulang ni. Mas magulang pa si Ria. Siyang kuan manghod. Mas dako pa mo dili pod. Mas dako pod si Ria gyapon. Ria, okay na ka? Si Ria kaya answer kay. Dili pa kayo? Kumusta man? Ako dire, niani ko si mo dire. Kumusta daw Ria? Nagatanaw ka sa akong live? Nakita na ka sa akong live? Makita ko nimo sa cellphone. Nakatanaw mo? Nakatanaw na siya. Oo. Nakita, nani manggugod diri sa imuha kay kuan. Kitaan daw ka niya na. Oo. Kay nakita di ka sa picture ni mama nimo. Oo. Okay na ka? Oo, basin day daghay makatabang sa imuha mo nang nag-video ko. Mani sir, yang mga need lagi. Pwede tanaw iyang kuan. Pwede kuan. Atong tanong kipat sa makita sa uban pud ba makatabang pwede tanaw ko gamay ha, mo tanaw si sir no? Palit man ka ubay. Oh, palitan man. Yehey. Yehey. Ay, gwapo di naman di kayo kuan. Mao ni ang agianat sa tubo sir. Ada si Lalong. Mao ni. Halo yang. Sa ulo. Gioperahan. Kana diha. Oh, duha siya nya na. O niya mao ni ang ikatulong nga operasyon. Sa abrihan ang dunggan ug kani gikuan mao ni ang operasyon nagbuak sila sa ilalom para mabuka. Duha ka ulo ang gibuak para. Oy, kagrabe siya no.
Reto Uy, na. taon si Ria. Kunya yang Hello. tiyan, wala na jud sir. Wala na. Hindi normal, no? Mao gyud pag-anak niya. Oh, mao jud sir. Ano yang? Salamat lang kang kuan ha. Magsimba mo sa kuan, sa Allah. Simba ka sa Muslim. Ako na. Di ba Musliman? Simba ko sa Katolik. Kaong kag baboy. Dili. Dili ka kag baboy. Kaluyan. Ano yang? Kuan ka ha, magpaayo ka. Kay kuanti ka, monitoron ti ka, balikan ta ka pag dako nimo. Ha? Sir, kay eskwela na gani. Gani, oh. Eskwela po din eh. Eskwela ko na ako. Eskwela ho nimo. Eskwela ka ha, yang. Ria. Nakita na to ang kuan, ang sitwasyon ni Ria, yang opera. So wala siya giuprihan siya sa kuan sa ulo niya kay kuan daw para mabrihan ang baba. So gikan siya pagkaanak niya ingana na gyud ang sitwasyon. So karon at least salamat yung mama o yung papa kay successful ang kuan operasyon. So luoy kayo ang tao no kung basin day na maluoy sa tuwa na maluoy kang Ria at least mo donate katod na ko kang Ria. Okay no, so sa karon ang akong kuan matabang gamay lang nga kuan ako'y gamay nga ang Ria. Donasyon lang patis kuan ni ba mapalit magamit ninyo pamalit na kasi mo. Salamat kay sa dako na kay ligtabang sir. At least man lang masila maluoy paano ko si mo magtawag ra ko nimo at least kabalo ko sa number. Sige sir. So pamalit na nimo sama nimo nang kuan pamalit nimo sa ano? May kinahanglan niya din niya. Pampers bayad ako ng pampers sir. Pampers. Pampers, gatas. Gatas, di ba? Oo. Na nakaipalit mo pampers o gatas. Gatas. Yang. Kami ganun sir. Oo. Makana ko na mga tao sir nga mura. Hello. Bye-bye. Magbabay ka. Bye-bye ana. Oo, basin day na maluoy si mo ha. Mo hatag si mo og kuan, pampalit nimo og kinanglano nimo. Gatas. Gatas na. Gani. Gatas kay mao kailangan ng gatas. So sige lang basin day ano ho. Sinsya na karon lagi ko nakalugar. Na basa na ako ti mo message, mo to akong gitiman-an, mo tong monitor na nako nga nag-hospital siya na operahan na. Mo nang karon unsay mo 5 o ako ihatag si mo 5 5 dito ka kag 5 sige unsay palito nimo sa 5 sige daw unsay palito nimo sa 5 unsa man niya makaon Jess niya Jess na unsa man imong paliton sa Jess makaon ikaw ha sige isa mo kasi mama kay walay kwarta kay si mama sige sino palit na makaon adto na salamat na salamat sir. Yang salig lang sa Ginoo yang ha kay kuan ka maulian ra gyapon ka manormal na gyapon ka grabe lagi ang pagsulay na sir gali no panagtabang agi panagnabutuan mo ba survive gyapon no salamat po sa Ginoo sir ba nga survive gyapon si Ria mao jud ang pangarap nga mabuka makaon sa taron karon lipay ka kay at least man lang na sir grabe jud akong kalipay sir nga kalipay jud sa Ginoo sir nga tagaan niya milagro ako nga ninaw ko grabe jud kay akong kalipay sir Tabis kayo manandraw. nagpadako jud kong pasalamat sa Ginoo sir bisin lisod man ni sir pero naadi tao na andam tabang para sa amo sir grabe 8 years na namo pagantos di ba oo laban jud ko nga ina laban lang para sa anak maluwi ra gyapon ang Ginoo manormal grabe akong palipay sa Ginoo sir nga bisig yung ani lang sir nagrent lang niya walay tarong trabaho ko anak pero andam na oo tabang sa amo sir tiwala lang yun salig lang yun ay lang yun ang sikreto di lang maghimo og dautan kay moro man ay ni bless sa gyapon ka siyang naglisod ta pero wala ta naghimo og dautan naya po yung mga paagi ang Ginoo nga masulbad atong mga problema di ba Ria balikan di ka ha magkita ta pohon yang proud kayong bukto anak sa iya sir nga naman writers kayo kuan guys sir wala ka makilak na digid kayong nasakitan ano good what jud sir kasi mo gipalit mari ay grabe jud ka fighter kay siya
na oxygen. Mga jud ka na. Grabe, 8 na ka-opera sa iyo. Kung jud siya na oxygen, sir. Huwag siya ng oxygen. Kaya jud niya. Gikan sa pag-opera sa iyo. Isugayo. Isugay si Ria. Nakita na ko yung video katong birthday. Itong nagbudots ka. Nag-TikTok. Naghilig na ka TikTok. Nakita ka. Kung sa man siya, kanang dili, kanang malipayon pag ganang kuha. Malipayon jud siya, sir. Malipayon siya nga bata. Dili yun na, wala magpadala sa kung ano, sa siyang sakit. Dula jud siya mo normal. Wa jud siya nagpadala siyang sakit, sir. Bisa nagrabe siya. Fight gyapon siya bangon. Wa jud siya nga magluyaw ako. Wala jud na nakagi nagluya, sir. Oo. Grabe jud. Bisang pag naigibate, bisang pag nagsamad pa tong ulo niya, pero iya mo dula gyapon. Dula gyapon siya. Maayo. Dili siya magpadala sa gibati. Oh, di siya magpadala, no? Di ko na mahadlok siya. Kaya naman do, kayo nagbaluyog ka ngayon pirahan good, di ba, no? Pero siya, fighter kayo. Isa marag wala ra. Sa ay kulbano lang ganit ko dagan-dagan ba niya. Basically madamag, di ba, madagma, tapos ang ulo mabunal, di ba, ingana, takabalo. Kita tapo na, ako si Kuya Ril. Ano, bisita ko ni mo puho na. Maayo na imong ulo, maayo na imong liog. Kaon na ka ha, kay dalaan ti kag kuan, pagkaon. Dalaan ti kag cake. Ice cream sunod, dalaan ti kag ice cream sunod. Dalaan ti kag sunod ice cream ha, kay kanang mukaon na ka. Salamat kay Gikan ko sa duty mo tong karon ra ko ka lugar. Salamat kay sir. Salamat po sa pagbisita. Gani oo. Sinsya na, mura na akong makaya sa imong paghatag si Rosa. At least man lang na igamay mapalit gamay nga Ria sa karon. Sige, matuna ko. Salamat kay sir.